Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. And you grow, grow, grow. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Importante nga masakita sa Biblia igsuon aron kita muswag diha sa kahibalo sa ato ang espirituhanon upang alagad sa Ginoo. Importante ang pagpamalandong kanunay sa pulong sa Dios ug sa pag-ampo. Sa Mateo 26:41 mag-ampo aron di kita may dalinas ngadto sa panulay. Sa Salmo 119:105 ang imong pulong mao ilaparahan sa akong mga tilog kahayag sa atong kalagianan. Ang himasa ra gyud sa Biblia igsuon ang mamalandong sa pulong sa Dios mao ra gayoy makabaton sa kinaiyahan nga Kristohanon, mao ra gayoy makakabot sa panghuna-huna ang Dios nun. Aron dili kita makagtinawhanon mga kaigsuunan, kinahanglan na subayon nato ang pulong sa Ginoo aron kita muuswag. Kay dili maayo nga dili kita managuswag. Kay ang bata nga dili mo dako, dili kana normal. Maingon man usab kanato nga mga Kristohanon, kinahanglan kita nga muuswag diha sa atong kahibalo, diha sa ato ang pagka-Diosnon, diha sa atong kinaiyahan nga Kristohanon. Ang makabaton ra gayud sa kinaiyahan nga Kristohanon ang katong nagbaton sa pulong sa Dios. Mao nga read our Bible and pray every day and we will grow and grow and grow. Amen.